ug USPF Panthers. Nibalik na ang detalye sa report ni Lea Capuyan. Sa ikatulong adlaw sa Cebu Schools Athletic Foundation Incorporated ang CISAFI Basketball Tournament, magsangka sa main game karong adlaw ang University of Cebu Webmasters batok sa University of Southern Philippines Foundation Panthers. Kinsa wala ni apil sa miaging tuig tungod sa kakuwang og players. Dakong hagit ang atubangon sa Panthers tungod kay tataw kaayo nga mamawi ang Webmasters sa ilang kapildihan ni atong Sabado batok sa University of San Jose Recoletos Jaguars. Sa High School Division, mag-abot ang defending champion Sacred Heart School Ateneo de Cebu Majas Eagles ug University of Southern Philippines Foundation Baby Panthers karong alas 5:15 sa hapon sa Cebu Coliseum. Ang mga duwa sa CISAFE makita live sa cisafe.sunstar.com.ph/live. Lea Capuyan, Sunstar Pilipinas.